Sa ngalan sa mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mayong buntag mga igsuon, nining paghalad nato sa santos nga misa, atong ilakip sa atong pag-ampo, ilabi na ang mga nag-eskwela o pagkapari, ingon man nagtinguha nga mahimong religious sisters, religious brothers. Kaya atong ipasidunggan ang mga buhat karon sa bukasyon. Atong iampo nga magpadala pa ug dugang nga mga mamumuo alang sa pagsangyaw sa maayong balita. Aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busan nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Sa Diyos dito sa langit, sa iyang mga tao, dini sa yuta.
magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon ka namo sa tibuok kasing-kasing, o nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Sophonias. Pangitaan ninyo ang Ginoo, kamong tanang mapaubsanon, ug nagmasinugtanon sa iyang mga sugo. Buhata ang matarong, ug pagmapaubsanon, basin pag mahilikay kamo, inigabot sa adlaw, sa kasuko sa Ginoo. Ibilin ko dito ang usa ka katawhan nga mapaubsanon. Mudangop sila kanako sa pagpakitabang. Kadtong nahabilin sa Israel, dili na magbuhat og dautan, ni mamakakpa. Pasibsibo nila ang ilang kahayupan, ug mamahulay sila, nga wala na'y angay kahadlukan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pulahan ang kabos diha sa Espiritu, kaila ang gingharian sa langit. Pulahan ang kabos diha sa Espiritu, kaila ang gingharian sa langit. Ang Ginoo kasaligan hangtod sa kahangturan, nagamping sa katarong, alang sa dinaog daog. Nagahatag og pagkaon sa gigutom. Sa mga bihag, ang Ginoo nagapaling kawas. Ulan ang kabus diha sa Espiritu, kaila ang gingharian sa langit. Sa mga buta, ang Ginoo naghatag og igtatanaw. Niadtong nahiluka pa, ang Ginoo nagpabangon. Sa matarong, ang Ginoo nahagugma. Sa mga langit,
nalipot. Sa mga ilog, sa mga balo, ang Ginoo nagatabang. Apan ang dalan sa dautan, iyang gisalikway. Ang Ginoo mo hari, hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Sion, latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Pulahan ng kapos diha sa Espiritu, kaila ang gingharian sa langit. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, hunahunaa kung kinsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Pipila ra kaninyo ang maalamon o gamhanan o tinamod sa katilingban, sumala sa tawhanong pangisip. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan, aron pagpakaulaw sa mga maalamon ug gipili niya kadtong giisip nga huyang aron pagpakaulaw sa mga taong gamhanan. Gipili niya ang mga sinalikway o gitamay o gipakawalay bili sa mga tao aron pagpaila nga walay bili ang giisip nga hinungdanon sa mga tao aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Dios. Apan kamo gihiusa sa Dios kang Kristo Jesus o gihimo niya si Kristo nga atong kaalam. Pinaagi kaniya nahimo kitang matarong atubangan sa Dios ug kita nahimong balaang katawhan niya ug gihatagan kitag kagawasan. Busa sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpagarbo, kinahanglan magpagarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
ang ginumana kaninyo. Agbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitungas siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudloan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa Dios. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan og daog-daogon sa mga tao, og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay og pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Ang ebanghelyo karong Domingguha naghisgot mahitungod sa the Beatitudes, ang mga bulahan. Adunay duha ka klase sa mga mananaog nining kalibutan. There are two winners in this world. The lucky winners and the blessed winners. Ang mga giswerte ug ang mga bulahan. The lucky winners are winners by chance. Kadto mga nidaog sa loto ug uban nga mga sugal, they are winners by chance. Ang mga bulahan, the blessed ones, they are winners by destiny. Ilang nakabot ang kahimayaan sa Dios. Ilang nakabot ang langit. Ang atong Ginoong Hesukristo naghisgot mahitungod sa pagkabulahan. Ang pagkabulahan, sa akong pamalandong, ang pulong bulahan, gikan sa mga pulong buhat nga balaan. Kadtong mga nagbuhat og balaan, mga buhat sa kasantos, mao ni sila ang mga bulahan. Ayaw tinguhaa nga swertihon ka lamang, kay ang pagkaswerte
kutob lamang dinhis kalibutan. Ang mga bulahan hangtod ngadto sa gingharian sa langit. Dili swerte kung ikaw kabos. Dili swerte kung ikaw gilutos. Ug uban pa. Apan mamahimo ikawng bulahan. Kung ikaw nahimong kabos tungod sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Tungod kay nagbuhat ka og mga buhat nga balaan. Adunay usa ka babay naminyo siya, gi-congratulate dayon sa iyang amiga, giingnan pagkaswerte nimo, Inday, nakabana ka, tall, dark, and handsome. Ningon ang maong babay, maldito man ang akong nabana, manumbag. Ningon ang iyahang amiga, sagdi lang kay dato kayo, tag-iya og dako kayong balay, pagkaswerte yun nimo. Ningon ang maong babay, nasunog man ang ilang balay. Ningon ang iyang amiga, di malas di ay ka. Ningon ang maong babay, swerte hinoon. Uy nga nung naswerte man nga nasunog man kahang balay. Ningon ang maong babay, nasunog apil akong bana. Ayaw tinguha nga swertihon ka lamang. Ug mao kini ang nahitabo sa ato ang kalibutan, sa atong katilingban. Ang pagpaninguha nga swertihon, nga dili masakpan kung ikaw mangawkaw sa bahandi sa nasod. Mao kini ang nahitabo kanato karon mga igsoon ang atong nasod. Muingon nga dili ni panahon ni Kristo, panahon ni sa alisto. Kanabang dili ba masakpan ba? Kanang mga atong nadungog nga ghost project. Sa una di ko maka-imagine nga mahimo ba di ay kana nga maghimo-himo o proyekto nga wala diha ug nga adunay kwarta nga gigasto gikan sa kaban sa atong nasod. Kini tungod kay nagtinguha nga swertihon. Makaingon ta, pagkaswerte, dako kayong balay, daghan og sakyanan, aruhay ang kinabuhi, apan dili bulahan. Wala magbuhat sa buhat sa kasuguan sa Dios. Ang tao nga dili bulahan, bisan pa siyag swerte, mauning mga tao nga buhi pagani, they are already condemned. Gitunglo na. O ang ilang padulngan, dili gingharian sa langit, kundili gingharian ni Satanas. Ipahimangnuan kita mga igsoon sa atong pagbasa ilabi na sa Ebanghelyo nga magtinguha gayud kita nga mamahimong bulahan. Ang atong Arsobispo Abit Oy mipasiugda og mga kalihukan, pagpadayag against corruption, ug nga milusad usab nining atong gitawag og
synodal journey towards 2033 ug sa ato ang Archdiocese 2034. Kay sa 2033 sa ulugon ang 2,000 years of Christianity. Inig 2034 sa ulugon sa Archdiocese ang 100 years sa pagka-Archdiocese sa Sugbo. Ug nga atong tinguha nga ang simbahan mahimong madagayaon, fully alive. Ug nga makaingon ko, ang simbahan is fully alive kung ang katawhan nagpuyo sa pagkabulahan. There are 3 components, matod pa sa atong arsobispo, nga ang simbahan is fully alive. Nga makaingon pug ko, ang simbahan, ang katawhan, mga bulahan. Una, adunay understanding of faith. Pagsabot sa atong pagtuo. Kung atong tan-awon mga igsoon, niadtong miaging sinulog, daghan kayong mga tao, sumala pa sa report, there were 5.2 million kakatawhan ni anhi sa Sugbo aron magsaulog o ni saulog sa sinulog. Pila kabuok mga tao nga ni saulog lamang apan walay pagsabot sa pagtuo. Pila kabuok sa ato mga kaigsunan nga misaulog apan kutob lamang sa kalingawan, kutob lamang sa hudyaka, wala makasabot sa pagtuo. Importante kayo mga igsoon nga masabot nato ang atong pagtuo. Ang atong giyukbuan, ang atong gidaig o gihimaya, dili lamang ang larawan sa Senyor Santo Niño, kundili ang gilarawanan. Kaya ang maong larawan, kung walay gilarawanan, walay kapuslanan nga larawan. Pagsabot sa pagtuo, atong gipadayag ang atong pagtuo. Mao nga, nindot gayod nga aduna usay ikaduhang component, celebration of faith. Ang pagtuo dili lamang tipigan ug taguan, gikinahanglan gayud nga ipadayag diha sa kasaulugan. Kung mo apil kita sa kasaulugan, ilabi na dito sa Pilgrim Center, Santo Niño, matandog gayod kita. Sa dihang muisa ang kamot sa katawhan niya, magdungan gayod, pagkanindot tan-awon. O ginauton ta nga dili lamang diha kutob sa warawara sa kamot, mao nang kinahanglan ang ikatulong component, mao ang witnessing of our faith. Pagsaksi, dili lang kutob ang atong kasaulugan dito sa Pilgrim Center, dili lang kutob ang atong kasaulugan dinhi sa sulod sa simbahan, kundili dalhon nato ngadto sa ato ang pagpuyo, ngadto sa ato ang gitrabahuan, nga sama unta sa batang Hesus, magmatinud-anon kita sa ato ang kinabuhi. Tinguhaa nga mamahimo ikaw ang bulahan
Ayaw tinguhaa nga swertihon ka lamang. Adunay mga tao halasiging paninguha, tigom og kwarta. Inig katigulang, ilabi na inig kamatay. Ang mga apo, kusog kayong mamupho. Ang mga pag-umangkon, kusog kayong mangangkon. Ibilin gayod tanan nga atong matigom dinhis kalibutan. Matod pa usab sa atong arsobispo Abit Oy, in life, it doesn't matter how many or how much we have saved. What matters is how much we have shared. Ang atong gipaambit. Paambit. Panghatag. Mao kini ang kinaiya sa mga bulahan. Pagka matinud-anon, pagka manggihatagon, pagka mapasayloon, mahimo kitang bulahan. Og nga ang mga bulahan adunay kasiguruhan nga makapuyo sa gingharian sa langit. Adunay karaan nga panultihon nga ganahan kayo kung magbalik-balik sa pag-ingon. Kung dili ikaw, kinsa paman. Kung dili karon, kanusa paman. Tinguhaa nga mamahimo kang bulahan. Kung swertihon lamang, himoa lamang ang swerte nga bonus sa kinabuhi. Ayaw himoa nga maora gayod ang tinguhaon. Daigo nato ang Dios ug hinaot nga madasig kita nining atong panaw sa kinabuhi padulong sa gingharian sa langit. Amen. Pag-uhon nato nga atong pagtuo. Nagato kami sa usa ka Dios ang amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan tungod kanatong mga taog alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhao siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahan ug sa anak. Dungan sa mahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa maminatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Ang Ginoo sa kanunay nagmatuto sa atong pagtuo
ug nagbayaw kanila nga gitamay. Sa tumang pagsalig sa gugma sa Dios, maampuon kitang mudangop ngadto sa amahan diha sa pag-ingon. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, ang katawhan sa Dios, mamahimong buhing ilhanan sa kaluoy sa Dios, nga andam motabang sa mga sinalikway sa katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga kampo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, ug sila nga anaa sa pangagamhanan, ang tanang politiko, gutomon ug uhawon, alang sa unsay matarong. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga walay trabaho, sa madaling panahon, makakita og igong katrabahuan, sa ingon matubag ang ilang mga panginahanglan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton, ug na nag-antos sa bisan unsang balatian, malig-on pinaagi sa makaalim nga kaluoy sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga imuuntang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga makadawat na sa ganti sa kinabuhing dayon, ang tanan nga nangamatay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Dios among amahan, ipadala nimo ang imong anak dinhi sa among taliwala, nga gipakataw sa bulahang Birhen Maria. Matinud-ano no ta kaming mutubag sa imong pulong, sa ingon amo siyang mapaila ug masangyaw ngadto sa kalibutan, kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita karon aron ang inyo ang akong sakripisyo dawaton unta sa Dios amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok tiyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar, sa mga gasang at timailahan sa mong pag-alagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyon niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, ang ngayog matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo. Hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo,
kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo, pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Nagaani sa ngalan sa Ginoo. O sana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, og Panginom, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo. Nagahalad kami kanimo, Amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dahil-as lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban kang San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang atong panaginig suunay. Peace. Kordero sa Diyos na nagawag na sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, Kordero sa Diyos na nagawag na sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, Kordero sa Diyos na nagawag na sa mga kasalanan sa kalibutan. Matagi kami sa Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios si Hesukristo nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, O, dili dili ako ko angay angay nga makalawat makalawat kanimo, kanimo, apanipamulong mo lamang, ug mamaayo. mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, kay imo kaming giligon sa gasa sa among kaluwasan. Itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo. Pinaagi nining hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ngadto sa inyong mga panimalay, ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadagi paambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo.